and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Buset! Nga nang iya man kong giingon ani. Nga naman! Nagbinuutan naman ako. Dapat nga nang iya man kong gibinuangan. Nga naman! Pagkalagot! Kalagot ko! Kalagot ko! Pagkalagot! Agtad karon. Di pa gyud ko makadawat sa kamatuoran nga gibinuangan ko sa babae nga ako gimahal. Di pa gyud ko makadawat. Oh, si Bainil. Hello, Bainil. Bay, Andrew. Saan ka? Di abay. Di pa makadawat sa kamatuoran. Bay, kalimutin lang lagi na sa wina. Dili lagi mo angay sa sugusa. Na may dagang babae diha, bay. Sakit kang iya gibuhat ako, bay. Sobra ka sakit. Tiwaso na nato itong istorya. Asa ka ba kay hanaon ta ka? May istorya ta og mayo. Okay. Im. Salamat tayo nga mi ka. Tinuod ka gid nga amigo. Gano sa bukong biya ni mo? Natural nga unungan gyud ka. Tungod kay niadto sab nga panahon nga nadawon kayo ko. Ikaw ang midasig na ko kanunay. Maong bawas lang ang panahon. Huwag ni mo problema karon bay. Ayo lang kay palabis mo gibati oy. Sa ako nang gikaingon nimo nga dunay daghang babae nga imo ikapuli ni Wina. Naibaw ka gyud kung unsa nako kamahal. Si Wayne. Naibaw ka gyud. Nga siya nang gipangandoy ko nga himuon akong asawa. Suma, kinsay nakapausap na ako. Kalatagaw na ako sa una. Grabe kayong akong gipanghimo. Krimen dire, krimen dito. Illegal dire. Illegal dito. Pero sa diyang naabot sa akong kinabuhi si Wina, nausapan na. Pero karon, iyalan di ko gipasakitan. Mao na gingon bay nga di gyud kamo alang sa usa-usa. Ambot bay, murag gid og mabuang ko ining akong problema karon. Murag akong ikamatay. Bay, ayaw pag munana. Unsam taong ka? Unsa may angay na akong buhaton ini bay. Unsa? Sulahagan pa kayo ang imong pag-ina sa kayo. Kinahanglan nga ako na ay focus. Bukaan siya kayo! Dili na ko kaya! Kasakit kong bukton. Napaso. Maayo ra ka na, Minard. Minard, ayaw kalimot sa akong gisulti nimo. Nga ang pagpagawas nimo sa imong gahom, ang pagkontrola niini, kinahanglan nga imong apilan og determinasyon. Kinahanglan nga gamito nimo imong utok o kasing-kasing o kinahanglan
nga focus ka sa imong buhaton. Ayaw kalimot, gikan sa imong kasing-kasing ug utok ang imong himuon. Nakasabot ka ba nako, Maynard? Oh, Amo Mateo. Ginoo ko. Nga naman na imong bukton, Maynard. Wali kaso Iluna. Mamayo rin eh. Gitabala na ni Amo Mateo. Naunsa man na. Naunay ko sa kong gawom. Ha? Pero wala rin kaso. Mamayo rin eh. Oh, nga nung lahom kayong imong panghupaw. Dili ka lalim ang usa ka sugo. Maynard. Nga nung kutaw nakasulti ka man, ana. Nga nung nagkaingon ka nga di lalim ang usa ka sugo. Basta, dili lalim. Pero huwag ka mong mangay. Huwag ka paningkamutan. Naangayan ko sa mga posisyon. Kaya na ni mo, Maynard. O kayo kabala ka. Di ka na pasagdan. Ni arami kanunay sa imong luyo. Ako, ni ara ko kanunay. Salamat ka mo, Iluna. Mahal ko ikaw. Mahal ko usab ikaw, Maynard. Maynard! Ayaw kalimot! Sa'yo patawag maalang sa laing pagbansay-bansay! Oh, Amo Mateo. Kamay na lang. Unsay kamay na lang, Mateo. Kamay na lang ang kuwang. Huwag makuha na ni Maynard ang gusto kong mahitabo. Dali siyang tuluan. Huwag maminaw siya sa akong gisulti. Hinungdan nga dali siyang makakuha. Pero Ngano, ha? tunay panahon. Ngayon nga doon na siya pagduha-duha sa iyang kaugalingon. Kana bang magpanagan na siya o buhi sa iyang kaom o magduha-duha na noon siya nga kaya baka niya. Mao ba? Pero mawala ka na sa kadugayan. Ang ako lang yung gikabalakan, ang kabahin na yun sa iyang gugma. Mateo. Nabalaka ko, nga usaw niya kini kababag sa iyang kimbuhaton. Isip suko. Mateo. Basta mo na kinitiman ni Iluna. Mahal ko kayo ikaw. Uga, ano na tutukuro na itong pamilya. Pero mientras pa na maabot na to, ako na ito bangon na akong pagkasuko. Sa tanang panahon, andam ko sa pagsabot ni mo, Maynard. Salamat kayo, mahal. Salamat kayo. Maynard. Katuog na anak. Karong taod-taod, ma. Kay bauming kapoy imong lawas, anak. Tungod sa subsob ninyong ensayo ni Amo Mateo sa imong kahom. Mauligi pa. Anak, isalig ng yun ang tanan sa Ginoo. Kay bao kung kaya na nimo. Ikaw ang yang gipili nga mahimong sugo. Maong nakaibaw ko nga kaya ra nimo og dili ka niya pasaktan. Ayaw ka bala ka, anak. Kay niya kami si mama nimo. Dili ka na mo pasaktan. Ni arami kanunay sa imong luyo. Tinuod ka na, anak. Ni arami kanunay. Dili ka na mo pasagdan. Tungod kay mahal kaayo ka na mo. Salamat ka ninyo, ma. Pa, daghan ko kayong salamat. Gibati kong kakapoy sa lawas. Karoon pa kong gibati kong kakapoy sa lawas. Namiligid kayong ipiyong. Matug na ko. Kay ugma sa isa buntag. Sugdan sab na mo ang pag-insayo. Kinanatumanan ko. Huwag di man anak ko pirmi ang isulti ni Amo Mateo na ko. Matulog na ko. Uy! Saan mo rasa? Padong naman hayag sa gawas. Mabangon ko. Mga dam ko alang sa laim sa pabansay-pansay na mo. Ano naman eh?
Pagdaan ko sa madsabukton nga napaso. Wala sakit. Murag naayo na. Nganong naayo na mo? Gitambaran ko ka na kagahapon, dili ba? Oh, Busa, ayaw na kay Bong Minard. Kung nga nung naayo ka na. doon na ka gahom sa pagpanambal? Oh, Sa asa lang gahom sa bato, Amo Mateo? wa kini sa gahom sa mga bato sa kinabuhi. Pero espesyal lang nga gahom nga ako kining naangkon. Mo ba? Ug ikaw, makaangkon ka raon niya inig abot sa panahon. Ha? Moabot ra ka na kanimo. Sige na, magsugod na kita sa pagbansay-bansay. Kadiyot lang. Oh, Bay Andrew. Bainil, Wa man ka mo text nga muari ka? kuyog ta. Ha? Asa man? Gusto ko nga malimot sa tanan. Gusto ko nga maglingaw. Magkuyogi ko. Mag-scuba diving ta. Gusto kong malingaw ko sa mga talan-awon sa ilawom sa dagat. Aron malimtan kong akong problema. Gikatawaan ko niya. Gikatawang lugog ka diha. Ay kung ingna nga di ko ni mo ubanan. Ha? Bainil? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!